Lord, kami una sa tanan, nagpapaubos, kaya nasayad kami Lord. Dili na mo ni mahimo kini mga butanga kung wala yung tabang sa mabalang Espiritu Santo nga mo koy maghatag og giya usab sa matag usa kanamo bisan pa usab Lord kini nga gilikanon kini nga bata Dios kami usab nagaampo na lang Lord ni ikaw Dios maghatag usab og guma sa imong giyon ngadto sa matag usab Ginoo imong giyon sa pagpatalingog usab bahay tungod usab sa pulong imong giyon ni ipadayon usab nimo ngadto kanila Ginoo bisan pa usab sa mga ninang Lord kami usab nagaampo nagangyo Dios nga ikaw usab mga panalangin usab bining tanan imong Dios nga ikaw uban usab og maghatag usab og pagpadayon usab bahay usab sa guma usab nining tanan sa matag usab Ginoo usa Lord dalaygon ka ug mo ang ipasalamatan sa ngalan ni Jesus amen. Sige manglingkod ta mga igsoon ato usab kini discuss gamay may tungod sa ang diri man sa tuwa diri ang tawag ni sa tuwa diri siya bunyag kung dili dedication kay kung atong ipasubay ngadto kang Kristo kay sigon sa tumabasa diri sa Episo 1:5 mga igsoon Episo 5:1 pa sa Dios nga isa diri mo sa maawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga og magawit kamo nga may gugmaon ingon nga si Kristo na igugma kanato og alang kanato mitugyan sa iyang kaugalingon ingon nga momot nga halad og halad inyo ngadto sa Dios buta mga igsoon wa ato kayo si Kristo ang ato may atong sulodon mao usab ang gihimo ngadto kaniya no ngadto sa Dios nga amahan giikon gyud sa mga igsoon lahi ang kining bunyag ang bunyag man gud mga igsoon kining dako na kabalo na ang bata o kining bata dito kabalo na siya unsay sayop o unsay maayo o unsay dautan mo na siya ang may tungod sa bunyag pero diri sa tuwa dedication buti pasabot nga ang bata wala pa siya hinanawan ba unsay sayop o unsay maayo ato pasabot mga igsoon para ato maklaro ingon siya diri sa Roma 9:11 ingon siya diri nga dili ang bata dili siya matawag nga bunyagan siya mga igsoon kundi dili tawag siya dedication kay ang bata wala pa man siya kalabutan may tungod sa mga buhat no ingon siya diri sa 9:11 sa Roma bisan sa wala pa may mugso ang mga bata ug wala pa sila makahimog bisan unsa maayo o dautan aron mapadayonon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili nandaan dili pinaagi sa mga buhat kundi dili pinaagi sa iyang pagtawag. Buti pasabot mga igsoon kini din dedication wala pa hinanawan mo na nga baby pa siya mo na siyang idedikar ngadto sa Dios kining wala pa siya nakabuhat og mga kining wa pa kabalo ba unsay sayop ug unsay dautan pero kanang bunyag mga igsoon mo na siya bunyagan pagdako na nga kabalo na siya nga unsay dautan ug unsay maayo buti pasabot mga igsoon duha ka proseso ni siya sa diya sa tuwa kung ato ipasubay sa Biblia dedication baby pa pagdako bautismo na siya mo nang gitawag nga bunyag sa tuwa mo na kay kung maghisgot tag bunyag mga igsoon ako lang siya mag-discuss gamay maghisgot tag bunyag kana man pagbunyag mga igsoon mo manguna siya buti pasabot nga maghinlo na sa mga sala ba sila magud wala pa manguna sila kabalo og sala mo na dili siya katawag og bunyag sa ila kun dili dedication lang ihalad ngadto sa Dios sama sa tuwing basa ganina sa Episo sa 5:2 nga bisan pa si Kristo gali iyang gihalad iyang kaugalingon mo usab kita nga kanang mga baby pa ihalad usab ngadto sa Dios o atong basaon diri sa Juan 17 sa 17 ingon siya diri sa 19 ingon siya diri og tungod kanila nagdidikar ako sa akong kaugalingon aron sila usab tinuod nga magdidikar buti pasabot naa gid ang pagdidikar kaning sa Juan 17:19 nga kinahanglan gid ididikar ang bata kay si Kristo gididikar man usab siya nga baby pa siya pila pa siya ka bulan gididikar usab siya sa Ginoo antud pagdako na ni Kristo ayat pa rin siya gibunyagan sa tubig muna mga igso na ato dedication siya no pero kining papel pod nga kini po papel nga among i-issue pod sa sa bata aprobado gini sa gobyerno aprobado gid siya kay nya naman naka-register man ta sa SIC mo na siya mga issue pero dili sa ato mo na iingon ko nga dili siya bunyag kun dili dedication kay bisan pa si Kristo gididikar man no gididikar man siya klaro ba kisanan sa 17:19 nga bisan pa si Kristo gididikar sa baby pa siya. Karon mga igsoon ano ito sa Lucas atong tan-awon kung diyan sa pagdidikar kang Kristo mga igsoon mausap sa atong mga anak usab nga ato usab i-dedikar usab no mo po na siya kay si Kristo pang atong sulondon
mo na nga ang atong mga anak usab kinahanglan usab ihalat sa Dios. Unsa may katuyuan yan ihalat sa Ginoo ang mga bata. Kabalo mo unsay rason yan ihalat sa Ginoo ang atong mga anak. Tungod kay was man gud nga ihalat ang atong mga anak ngadto sa Dios, aduna siya silyo na. Ingon ba nga gipatikan na siya sa Espiritu Santo. Bot ipasabot mga igsuon nga kanang pagdidika o paghalad ngadto sa Dios. Bot ipasabot nga gidawat sa Ginoo ang atong mga anak. O adunay benepisyo usab niya ang bata. Kaya nga mga igsuon sa benepisyo niya ng mga kanang bata mga igsuon ni ididika ihalat sa Dios na siya proteksyon. Kaya naman wala ba ita nasayod sa kinabuhi, di ba? Wala nasayod mo na nga was gali nga sa panahon nung sa mga kaniadto sa panahon sa daan tugon sa ila pa ni Moses, ang tanang mga kinamagulangan ila giniihalad sa Dios ang ilang mga tanang mga kinamagulangan. Mo na nga sa tuwa dili na ingon nga ang kinamagulangan ang ihalad kundi ang tanan na kay si Kristo nahimo man siyang ang panignan karon sa atong pagdidikar o paghalad sa bata. Muna siya mga igsoon. Muna nga, diya sa tuwa, aarap sa kung sabtan ba usap ko ang dagan o usap ko kalipan nining tanan. Muna mga igsoon, ingon pa sa diri, ato tanaw mga igsoon ha, ato dugangan, para masabtan ginato ang kusang katuyuan sa Ginoo. Ingon pa sa diri sa 5, sa 2 Corinto 5:5, ingon sa diri, nga siya nagaandam kanato alang ining butanga, mao ang Dios. Naghatag ka nato sa Espiritu ingon nga patinga. Was day nga ang bata ididikar, na rin sa silyo nga patinga. Mo sa ibot lain term sa patinga. Timbre o? Patik ba? Patik o silyo. O muna siya mga igsoon. Importante kayo di ay ang atong anak ato ihalad. Kaya naman, naa di ay siya ingon ba nga timbrihan na siya sa Espiritu Santo. Kung saan ang Espiritu Santo? Tanang Espiritu Santo, maupan na ang gahom sa Dios iihatag sa bata. No, mo proteksyon. Dili man ta ingon nga lugar pastor, dili na lugar kasinati lugar og balapian. Naagya ko na sa kalibutan kay naman naa man na siya. Pero ang nakaanindot lang kay naay proteksyon nga dili gid ingon ba nga mahimo bitaw nga dili maayo tungod kay naamat ang Ginoo ng uban. Wala yung sa galina pas tumisay nga amo sampit sa ngalan sa Ginoo maluwas gid luwason kita sa Ginoo. Muna pod ang saad sa Dios kanato mga igsoon no kung katong sa paghalad sa bata mo po na siya ang ingon ba timaan usab nga kita gitimbrihan sa Dios pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Muna mga igsoon muna karayta dito sa Lucas, kung balik dito sa Lucas, ingon pa diri sa Lucas, bubo na kini mga igsoon na. Ingon sa diri sa Lucas 2, sa 21 ka magsugod, ingon sa diri, og sa natapos na ang 8 ka adlaw sa pagsidinar na kinaiya ilang ginganlan siya Jesus ang ngalan nga gihatag kaniya nga manuluda sa wala pa siya ipanampon. Buti pasabot mga igsoon, ug sa natapos na nga ang 8 ka adlaw di ka sa pagpanganak kaniadto man mga igsoon kabalo mo usay kini pag-circumcidinar kabalo mo sana siya kini tulion ba tulion pag ang lalaki tulion muna sa ila itong muna itinailan sa ila nga sila mga pinili sa Dios kay tulion sila mga igsoon muna nga yung pasidid padayta o sa pag-abot sa panahon alang sa panulti kanila sumala sa kasuguan ni Moses ang bata ilang gidala sa Jerusalem aron ihalad siya ngadto sa Ginoo. Buti pasabot mga igsoon ihalad gid siya. Dili siya matawag nga bunyag kundi ihalad gid siya. Kay si Kristo mahimo itong panag-ignan sa iyang pagkatao pa kadtong panahon. Muna nga gihalad siya sa Ginoo. Yung sa diri sumara sa Ginoo ang tanang panganay nga lalaki pag-iisipon nga binalaan na alang sa Ginoo. Kaniadtong panahon, once nga ihalad ta sa Dios, gibalaan na ta sa Ginoo. So sa nga pamanggi nga gibalaan ng tao, pinagi sa Espiritu. Muna yung ganina nga gipatikan na sa Espiritu. Once ihalad ang bata, gipatikan na siya sa Espiritu Santo. Muna giklaro niya na diri nga once nga atong ihalad ang bata sa Ginoo, gipatikan na siya sa Espiritu Santo, gibalaan na siya. Buti pasabot ang Ginoo na mo'y ingon ba nga nagdumala na to kanya ang Ginoo na naghatag siya kinabuhi, no? Muna siya mga igsoon. Siyempre ayon ta.
O sa paghalad og halad inihaw, sumala sa Ginoo sa kasuguan sa Ginoo, nga duha ka tukmo ug duha ka salampati nga kuyabog, mga igsoon, naniya, naman ni sa inyo ang pagbuot. Sa inyo dire, was nga si sa panahon pa ni Kristo nga siya nga gididikar, nagkuan sila, naghalad sila sa Dios nga Ama o ang ila to tukmura. Kabalo mo sa tukmo kini o tukmo ba? O kuyabog sa salampati. Ila nang gilitson, ilang pahumot nito sa Dios. Mura na siya. Mo to sa panahon ni Kristo sa ato karon kay una kay ikahatag nga dako para elitson nga kanang kababoy dinagko no ba, di ba? Pero sa ila kanitong panahon naagi sila yung mga halad. Dili gid ingon nga dili sila maghalad ngadto sa Dios. Kay mao man guna nga pamaagi nga gidawat sa Dios ang bata. Amen. Gidawat sa Dios. Kinahanglan gid nga naagi sa mga pamunot o salampati baka o manok baka. Ana. Kung ato ipasubay sa Biblia, naagi sa mga halad usab nga insinso man guna ang tawag niya insinso. Aron ang humot sa tong litson nga gilitsoy mo to sinusol mo to sa taas. Mo ang ilang gihimo aron mapasidunggan ang Dios nga man. Aron pag-abot sa Dios ang humot nga insinso, mo to nga dayon nga ang bata dayon mabalaan ang pinaagi sa espiritu. Kay mo may nasulat sa kasulatan, di ba? Mana 30. Ingon sa diri, o dito'y usa ka tawo sa Jerusalem nga gingilan si Simeon o kinintawa na matarong o masimbahong nagpaabot sa paglipas sa Israel o ang Espiritu Santo diya kaniya. Ba't ipasabot mga igsoon, ato pasalamatan nga ang ato mga ninong ninang mga dinilog sa Espiritu. Kaya gano, kay si Kristo, ang iyang ninong mga igsoon, diniyog sa Espiritu, puno sa Espiritu. Mas lahi naman to mga igsoon nga kining ang mahimong ninang o second parents sa bata mga igsoon nga Diyos nun. Kaya nga ang itudlo, Diyos nun usab. Kaya lahi man to. Kining dili siya Diyos nun. Kaya kung usab ay makita sa bata mo, may doon. O lahi usab imo matudlo po sa bata. Muna nga ang bata, magdako nga kung usab iyang makita, sa iyang magigilikan o second ang mga ninong o ninang, mo pud ay iyang masunod pud usad, di ba? Mo bitan iyong pasawil o sa unang sawil uno, dos nga ingon siya nga itudlo sa mga bata hangtod sa mga kaliwatan, hangtod sa tanan. No, muna nga ang pagmatuto sa pagka-espirituhanon. Muna nga ato pasalamatan sa Ginoo nga ang mga pag-ampo sa mga ninong ug ninang dako usab na kaymoan sa mga bata. Sa bata labi na gid nga ato ididikar, di ba? Ato ihalat sa Dios. Sa ilang mga pag-ampo dako kay nagkaymoan. Kaya naman ang mga ninong mga bata mga igsoon mga dinihog sa Dios, mga espirituhanon. Kaya ang ninong ni Jesus Christ o sa kadinihog sa espiritu mo si Simeon. Parang ta mga igsoon. Ingon sa dire, o ipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga siya dili una mamatay samtang dili pa unya makita ang si Kristo nga si Ginoo. Si Simeon yung igsoon nga nag-ampo sa Ginoo nga di pa siya mamatay. Kinahanglan nga makita niya bata. Para sa isip sa disipin, o minadua sa Espiritu siya misulod sa templo ug sila nga ang minadua sa Espiritu siya misulod sa templo ug sa diya nga ang butang ang batang Hesus nadala sa iyang mga ginikanan ngadto sa sulod aron sa pagpahimuan sumala sa nabatasan sa kasuguan. Sa 28 si Simeon nikugos kaniya iyang mga bukton o midalay sa Dios o miingon. Muna mga igsoon, human nato lang ang proseso ng igsoon. Sa human nato sa pag-ampo sa bata sa politika, ang kinili mga ninyo, ilan din hawiran. Nga sila usab na po sila mga pag-ampo ng ilang ibirin nga ang bata panalangin. Ha? Isa hindi gusto mong panalangin. Di ba ang tantanong gusto ka panalanginan? Sa labi na sa itong mga anak, no? Muna, tante ka nag-gesta na. Basta mga ninong, kanimi usab. Kinalang usab nga paghawid sa bata, inyo usab nakpong mga birin usab mga pag-ampo usab.